Hi ma'am, para sa imuha, unsa ang natabang sa kaning campaign na Abante Gusa Leading Teens for Change sa imuhang pamilya? Sa ako, dako kay katabang ang inyong campaign karon kay para magini sa mga kabatan-unan. Labi na karon nga atong panahon, daghan na kaayong mga batan-on nga sayo na minyo, nabuntisan, sayo nakigrelasyon, high school pa gani. So dili ko dako kay kong pasalamat nga naani inyong campaign karon kay isip ako ginikanan matabangan ako kung anak nga ma-aware sila kay gusto na ko nga makahuman gid sila og eskwela. Ako dili man ko mo babag sa kong anak nga makigrelasyon pero naa sa insakto naa ang pag-guide na ko isip ginikanan para sa ilaha nga tuod man part naman gina sa teenager nga mag-uyab-uyab pero gusto na ko na focus gyud kung sa 100% pa nga rate na 99% ang ilang focus ilang eskwela kundi 1% lang ang uyab-uyab isip lang nga murag naghatag lag inspiration lugar sa ilaha. So ako inahan kanunay gyud ko nga mag naa sa ilang kiliran na mag-advise na dili lang kay magsobra lang pud ta kahigpit kay kasagaran kung sobra kahigpit manggod mag mo kuan man gud ang imong anak-anak kanang kasagaran gyud mo tiwalag nga makaingon na sa bani akong inahan mura magwala nag-agi og ka teenager o kita ginikanan di lang ta magpasobra og kahigpit sa tong anak kay para ang atong anak mo usasan mo respeto sila sa imuha. So ikaw sa ginikanan mo respeto pud ka sa imong anak imo sad sila mo na naana sila nga pagbati ana kanang papilab-papilab ang imo lang din ha nga para sa dang stick inyong relation sa as a parents og as a sa imong anak dapat ikaw sad makig unite ka sa ilaha mosabot ka para sa ikaw ginikanan paminawon sa sa imong anak para dili sila mo liko og laing dalan kay sa ako manggod sa una nga ang akong ginikanan sobra ka strict kay kinaraan lagi kung eskwela lang gyud okay man na pero sa ngalan manggod nga moagi ang teenager sa puppy life na nang feeling nga maibog. So, ikaw ginikanan, imo lang silang advisean dili kay sibre imo silang higpitan pag-ayo kay murib mo kuan man na mo tiwalag man na sa imuha. So, para nga ang imo pong anak mo respeto sa imo, respetuhon sa nimo ilang feeling. Naalang imo kog advice nga humanon gyud ang pag-eskwela kay mas advantage gyud nga nay mahuman nimong kurso kay para maay mong trabaho na imong ikabuhi kung ikaw lalaki na ikabuhi mo sa imong pamilya o okay ang babae sad natong anak karon kinahanglan gid sad nga nay mahuman kay lisod kaayo nga kanang dili ang usa ka babae walay mahuman dapat gid nay kat magtinimba nga sila sa ilang nga pag-abot sa panahon nga na sila'y pamilya nga silang duha nay mga trabaho kay sa ato magong panahon karon grabe na kay kalisod. Kina? Ako igastorya nga kitang ginikanan na ato sa gid atong pamation ng atong mga anak ug di ta magkulang sa pag-guide sa ilaha aron sila mo subay sa dalan nga tulid nga makahuman gid sila eskwela nga dili sila sangit anang mga tentasyon karon na bisag asa lang sila mga bot hantod na dayon na kung kita kinakanan kulang ta og pag-guide sa atong anak wala na nang atong mga anak maka bisag asa na lang mo kuan mo sulod na dayeg bisyo mo abot sa mga kahilayan na time di na din makauli sa balay tingala na lang ka na nailaing kauban may na dahil nga mga buros ko resulta di na yung mag-eskwela. So kanigid na campaign guys dako gid kay niyo katabang pasalamat ko sa mga kabatan-unan karon nga na mugna nila ning campaign kay para sa ma-aware ang mga kabatan-unan o ang kita mga ginikanan
matabangan nato atong mga anak nga ma-aware sila sa dili sila masayo og kaminyo nga makahuman gid sila og eskwela para pag abot sa panahon dili sila magkalisod pag nana sila kaugalingong pamilya. So ato ning i-follow guys kay para nga Ano ba? Ato na i-follow guys kay sama sa ko kanina campaign daghan na tabang og para sa inyo ni. Ina na labahin na. So ato ning i-follow guys kay para sa ako dako kay katabang nga campaign para sa mga anak nato o sa mga kabatan-onan.